Pagdali, uy! Pagdali, biyaan ti karon. Biyaan ti karon ba? Pagdali, dali, pagdali. So, kay pulos. Uwi ti kasi. Pagtarong ko na, oh. Hi! Pagdali, pagdali ba? Pagdali, magpat ka. Ay! Nawa! Madali ko mute ni mo! Sana all. Dito kay, wala kay pulos ka na imuha din. Alam mo ba ron? Uli ka kasi mo asawa. O kabam lagi ka mulaka. Ako ra gi uluhan nimo da. Di malasa naman. Baba, ito ni mo, uy, dapat. Ay, punta mo. Uli ka kasi mo asawa. Kay pulos. Pagdaro ka ba mulaka, oy. Agi ni mo. Dali, dali. Uli lagi ka. Bahon ti karon. Bahon lagi ti ka. Ay, ba ka? Oh, ang animal. May kay niuli na ning taong ikugay. Dali, oy! Sus! Dako nga nang lakang nimo. Unsa man hitabo nga naa mo dire? Kuman mo nang layas iya karon naguli-uli pa mo? O naunsa na ba na uli na ko na oy. Unsa gud ito iuli? Human ka naka pahimusa nagmaayo asang kwarta niya nya imo nang iuli. Kasano man mo di ako na nang naiuli. Bisag kapila pa mi kasano di gyud ko mudawas imo na nang naong kung bana day. Kana kay imo nang gidadalaan nagbalik og asa mo. Dili imo man ang obligasyon kay kasado man mo. Namo may mga anak. Ay may di ay. Nya asa maron ang kita sa kong bana, income sa kong bana nga igihurot man nimo. Ay gihurot nimo na, gihurot sa pagkuan inom-inom mo na stroke. Dala nagbalik kay di gyud ko mudawat ana dire. Bisag kapila pa mi gikasal ana, bisag kanapo pa di gyud ko mobalik ana. Ah, di gyud ko mobalik ana. Di ko mudawat ana. Ah, dili oy. Diha na nanay ka na sila niya. Obligasyon man na nimo kay kasado man na. Dili man may kasado gyud. Ikaw di mo kuan ana. Bisag pagkapila mi gikasal na kay ikaw man nagpahimusa na, di gyud ko mudawat ana. Unsa pa may pulos ana? Nagnawa ko nang makapahimos na baka ana. Di na man ginahalos mo karon. O mao gani unsa pa na nako kasi maglawas diha man nimo. O di ana man gyapon na padung og mamatay na siya ay ana man gikaw man gyapon ko anon ana. O kasado man mo. Wala na ko labot. Dugay na ko na dili ko diha na. Diha na pwede day, balik diri day. Dili gid pwede. Ayaw jud ko kuan kuan nga binlan ko nimo ana. Imo kung taga trabaho on dili nakalingkawas ninong ko. Sa may paniglawas, nagtaban-taban mo ya karon kuan na kay glawas. Ako imuha pati manon. Diha na na lagi nimo kay wala lagi di gihapon na mapuslan ako didto. Dili lagi na magsilbi dal ana. Panglakaw mo, panglakaw mo Ah, dili ko diha na. Kay dili gyud ko mosugot day. Ha, dili na ka musugot. Dili gyud ko moatiman gyud ana gyud. Nang sawa man ta diron. Kuha ana, dal ana balik og kuan. Kuha ana yung hang gamit. Dili gyud ko mudawat ana. O di ikaw diha na lang ka kay ako mulakaw ko oh. Gniti na. Dili gyud ko, di ko mosugot ibili na nimo dire. Ato na sa inyo pakamatya. Kay pagkuha nimo ani dire. Oo kay are man gihapon na imo ana, are man gihapon na. Lawas. Nya karon kay ingon ani na magdagway imo nang iuli. May di ay, may nimo no. O dila na ibili lang kana ko ibili do gniti na ana ana wala na mo na kay pulos Ano diha na na. lagi na mahimo lingkod lingkod lingkod. Unya sawa man ta ni eh kung ina magdungan dire are na nga puyo, are ta magpuyo kan tulo. Dili pod. Oh no. Lingkod diha. Kay na ako'y i-suggest nimo ug unsay atong paagi ani. Lingkod. Karon kay nanguli man mo dire. Tamo na lang puyo dire. Kay ako na lang mulakaw.